Mabugnaw ang hotel nga among gisudlan. Tungod na excited nang urog among suwan. Kay lagi first timer gatudtud ming duha sa ako ang partner. Sa hotel mag-jerjer, ikat-kat mis hagdan paingon sa pultahan. Ready na ang towel hapsay pagkabutang. Dunay free nga toothpaste ug duna puy toothbrush, gamiton kuno daan para sa 69. Nagkinuptanay mi sa amo ang kamot. Atik-atik ragod mao pa may pagsugod. Gahinam-hinam na nga mukupot sa lamurok ni mong bundok. Di na jud ka ipsos, ikan ko sa bungtod paingon sa langog. Ako ang gitugkad gamit na kong sungkod. Ang akong kahidlaw kalit nga nahanaw tungod nakatilaw sa dala mong ampaw. Sa atong gibuhat grabe na to pagkalingaw. Ni hangyo nga punan kay wa ka man natagbaw. Tanan nga posisyon ato ang himuon, gisulit na tong higayon atong kumbati. Oh,